Udto, mayong buntag, mayong gabi kanatong tanan. Agad sa maabtan nining atong Facebook Live sa ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Niya sa gihapon inyong ubos nga lagad si Brother Giancarlo Badinas. Makiguban usab kaninyo nining pipila ka oras aron na maghisgot kita mahitungod sa mga pagtulunan sa simbahan nga Katoliko. Unya ug magtuon usab kita mahitungod sa Biblia mga igsoon. Unya mga igsoon, sa dili pa ta magsugod mga higala, tugot isa ko sa pag-abli nining ato ang live pinagi sa mubo nga pagampo. Manguros kita ang mga igsoon, manguros kita sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo na kas mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuti ni sa yuta mayon sa langit. Ang kalam namo sa matag adlaw ihatagan namo karong adlaw. O pasayloa kami sa among mga sala. May nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. O dili mo kami tugyan sa panulay hinanawanawasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manahan kanimo. Bulaan ka sa babae nga tanan, o bulaan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Mayngon sinugdan karon sa gihapon sa katuigan nga magatapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay mga igsoon, maayong buntag ug udto kanatong tanan ug maayong gabi. Mga igsoon, ang tema o topic nga atong paghisgutan karon mga igsoon mahitungod ni ining mga palihi, no? Mga palihi o mga kining gitawag nato pa sa Tagalog mga pamahiin o mga palihilihi. Ako ning gisgutan mga igsoon kay pag nilabay ang mga bag-ong tuig o New Year, daghang mga kaigsuuna nato nga mga Katoliko sa mga Katoliko nga wala mahibaw sa panudlo sa ato ang Santa Iglesia, wala mahibaw sa panudlo sa simbahan, mahitungod ni ining mga palihi o mga pamahiin sa nilabay nga bag-ong tuig mga igsoon. Daghan sa atong mga kaigsuunan nga mga gitawag nato mga Katoliko, labi na niining mga Katoliko nga wa po'y simba-simba, no? Wala sila mahibaw kung unsa ang teaching o panudlo sa ato ang simbahan nga Katoliko mahitungod niya ng mga palihi, no? Unya bisan gani nga mga aktibo pud sa simbahan, mga aktibo na gani sa simbahan, gani nagtuo usab sila ng mga palihi, no? Unsa man nga mga palihi mga igsoon, usa atong hisgutan mga igsoon kining mga sagaran gyud natong makita mga igsoon, kinig yung maghalad o 12 ka prutas, ang uban 13 ka prutas. Kay lagi mga igsoon, kay paswerte ko, no, paswerte, pabuinas, mao na siya usa sa mga gitawag natong mga palihi. Panahon sa bagong tuig, inigsugat nas bagong tuig, magpalihi mga igsoon, magbutang og mga prutas sa lamisa, 12 ka prutas, kay nagsimbolo ka na sa 12 ka bulan mga igsoon sa ato ang kalendaryo mga igsoon. Mao na mga igsoon ko diha ni Kristo nga kini nga buhat usa kini siya ka mga palipalihi, no? Niya uban mga igsoon magbutang og kanang bugas, niya butangan nila og itlog, ang isikilid unya og mga chocolate mga igsoon, kay lagi pabuinas o palihi mga igsoon, na kay nga naman kay nagtuo ang uban nga mga Katoliko, kining ubang Katoliko nga wa pasad mahibaw ba sa mga panudlo sa atong simbahan, kini kuno makabuinas, makaswerte sa ato ang
kinabuhi sa mga negosyo. No? Mao na mga igsuon, mga palihi. Nya ang uban mag-ambak-ambak, no? Kay mutaas ko no, mutubo. Mao na mga igsuon. Ang uban magpabuto kay lagi pag palagtiw sa mga demonyo, mga dimalas, magpabuto. Mao na siya mga igsoon usa sa atong hisgutan nga mo siya garang buhaton sa ubang mga Katoliko panahon sa bagong tuig. Mo ni siya garang nato makita panahon sa bagong tuig. Pero unsa man gyud panudlo? Sa mga panudlo sa ato nga simbahan nga Katoliko mga igsoon, mahitungod niya ng mga palihi. No? Mga igsoon tingman kanang mga mahitungod anang mga pali-palihi. Mga 13 ka prutas, 12 ka prutas. Dili ka na mao ang panudlo sa tuwang simbahan nga Katoliko nga mosalig ta niya ng 12 ka prutas kay makahatag kuno na nato og swerte. Di na mao mga igsoon. Kay based on my experience mga igsoon, no? Base sa akong experience. Sa una sa wa pa ko maseminar, akong pamilya kusog kayo anang maghimo anang mga pali-palihi. No, mopalit mig 13 ka prutas, 12 ka prutas kay lagi paswerte. Pero maora man gihapon. No? Mulabay na lang ang bagong tuig, maora gihapon ang kinabuhi mga igsoon. Wa gihapon nilambo mga igsoon. Wa gihapon swerte. No? Naagapoy di malas mga igsoon. Mao na nga kanang prutas nga palihi mga igsoon. Mga higala dili gyud ta angay mosalig ni ana. Nga ang atong pagtuo nga mosalig ta anang 12 ka prutas o 13 barong ka prutas. Bisag 21 pa na nimo ka prutas nga ihanda nimo panahon sa bagong tuig. Di na mo'y makapalambo, makapaswerte sa imong kinabuhi igsoon. Muna ayaw pagsalig anang mga prutas nga imong gipalihi panahon sa bagong tuig. Kay nga naman, kay kana mga igsoon, dili na makatabang kanimo ang prutas. Kay nga naman, dili ka na Dios. Ha? Dili ka na Dios. Ang prutas dili na makatabang sa imong pagswerte sa imong kinabuhi kay dili ka na mao ang makagagahom nga Dios. Prutas ra kana siya. Mao na mga igsoon ang makapaswerte gyud sa tao mga higala dili ang prutas. No? Dili ang prutas ang makapaswerte sa tao, dili ang itlog nga gibutang diha sa mga bugas, mga lingin-lingin nga mga chocolate, dili na mo ay makapaswerte sa tao mga higala. Unsa man diay makapaswerte sa tao? Dili ang mga palihi, dili ang 13-13, 12 ka prutas. Atong basahon ang balaang kasulatan mga higala. Ato yung patubagon ang Biblia ani mga igsoon. Kung unsa gyud ang makapaswerte sa tao. No? Niya ang paswerte sa tao mga igsoon. Atong basahon dinhi sa libro sa Proverbio o Panultihon. Niya ang pahayag sa balaang kasulatan mga igsoon. Niya ang pahayag sa balaang kasulatan. Mas mutuo ta og Biblia gyud mga igsoon kaysa kanang mga tuo ta sa mga istoryas, mga katigulangan ba nga magpapalihi. Niya ang makapaswerte sa tao mga igsoon. Paminawan niya mga igsoon kung ang makapaswerte sa tao kini bang 12 ka prutas o pila ka itlog nga ibutang diha sa bugas o lingin-lingin nga chocolate. Paminawan niya mga igsoon kung naa ba ni sa Biblia kanang 12 ka prutas. No niya. Kung sa may makapaswerte sa tao niya. Panultihon o Proverbio 10:22. Nag-ingon dinhi. Ang panalangin sa Ginoo kini nagapahimo nga adunahan og siya wala nagadugang og kagul uban niini. Klaro kay igsoon. Klaro de kayo ang balaang kasulatan mga higala nga sa ari lang ta sa Biblia ha? Sa Biblia usata. Ari usata sa Biblia. Ang panalangin sa Ginoo kini nagapahimo nga adunahan og siya wala nagadugang og kaguol uban niini. Klaro kay higala tataw nga kung anita sa Biblia ang blessing, ang panalangin sa makagagahom nga Ginoo, ang panalangin sa Dios kini nagapahimo sa tao nga adunahan. Sa ato pahigala, ang panalangin sa Ginoo o ang blessing sa Ginoo maoy makapaswerte sa tao. Ang panalangin sa Ginoo maoy makapadato sa tao. Dili ng 12 ka prutas higala.
dili ng 12 ka prutas. Ibutang sa itlog, ang itlog ibutang sa bugas, nya butangan na yung chocolate nga lingin. Dili na mo makapaswerte sa tao higala. Wala diha ang swerte, wala diha ang panalangin sa prutas. Kundili ang panalangin, ang panalangin sa Ginoo mo'y makapahimo nga adunahan sa tao. Sa ato pa mga higala, bisag unsa pa na ang imong handa diha sa bagong tuig. 12 ka prutas, 13 ka prutas, lingin-lingin, unsa pa diha itlog. Dili na mo'y makapaadunahan sa tao. Kay ngano man, kay dili na mao ang panalangin sa Ginoo. Ang panalangin sa Ginoo mao'y makapaadunahan sa tao higala. Mao nay atong mabasa sa balaang kasulatan igsuon. Mao na mga higala nga ang atong buhaton niini adto ra gyud ta mosalig sa Ginoo, no? Adto ra gyud ta mosalig sa Ginoo mga higala, di ta mosalig anang 13 ka prutas o mga palipalihi. Naa sa Panultihon kapitulo 3 bersikulo 6 niya ang pahayag sa Biblia. Dapat saligi ang Ginoo. Dapat adto jud ta mosalig sa Ginoo mga higala. Sa to pa sa Biblia pa lang mga igsuon, klaro piho kayo ang Biblia nga nagtug-an kanato nga ang makahatag kanato og panalangin ang Ginoo gyud, dili ang prutas. Busa mga igsuon, ang panalangin sa Ginoo mao'y makapaadunahan sa tao. Dili ng 12 ka prutas, 13 ka prutas, itlog, lingin-lingin, panahon sa bagong tuig, dili na mo'y makapaadunahan sa tao. Ang makapaadunahan sa tao, base gyud sa Biblia mga higala, bago pa lang na akong gibasa, mao gyud ang panalangin sa Ginoo. Panultihon 10:22 mga igsoon. Mao gyud na ang gingon sa Biblia. Mo ginigingos Biblia ang makapadato, ang makapaadunahan sa tao, ang panalangin sa Ginoo mga igsoon. Dili ng 12 ka prutas. Unya mga igsoon, anhitas panudlo sa simbahan. Ang panudlo sa simbahan mga igsoon, mahitungod niya ng mga palipalihi o sana siya ka mga patutuo, no? Niya nasayod kita mga igsoon nga kanang mga palipalihi, 12 ka prutas, 13 ka prutas, lingin nga chocolate, no? Usa na siya ka patutuo mga igsoon base sa panudlo sa simbahan. Og nasayod kita mga igsoon nga sa panudlo sa simbahan, kana di ayong mga patutuo, dapat gyud na isalikway nato mga igsoon kanang mga patutuo. Kay patutuo man di tawag ka na mga igsoon, kana bitaw mutuo ta nga makaswerte kunong 12 ka prutas, lingin-lingin nga chocolate. No? Mga patutuo na siya mga igsoon. Ang simbahan wa magtudlo ni ana. Wa magtudlo ang simbahan ni ana. Ang gitudlo sa simbahan igsoon nga kanang mga patutuo dapat na nato isadikway kay nga naman usa ka na siya kasala mga igsoon. Anong sala man na? Kay tungod kay ang gusto sa Ginoo nga dito ra gyud ta mo salig sa iyaha mga igsoon. Dito ta mo salig sa iyaha nga siya mao'y manalangin kanato aron maswirtihan ta, aron mapanalanginan ta, aron madato ta, no? Ang panalangin sa Ginoo mo'y makapaadunahan sa tao. Muna gusto sa Ginoo dito ra ta mosalig sa iyaha. Dili ta mosalig anang mga 12 ka prutas, lingin-lingin, sa padiha mga polkadats, ayaw anong gusto. Niya atong basahon ang atong catechism, no? Niya man tay catechism. Kining catechism of the Catholic Church mga igsoon, naa dinhi ang tanang mga panudlo sa atong simbahan. Mga official nga mga panudlo sa simbahan nakasulat diri sa maong libro mga igsoon. Niya atong basahon sa catechism, Catechism of the Catholic Church, numero 21:16. Niya ang panudlo sa atong simbahan mga igsoon hitungod sa lingin-lingin. Lingin-lingin, may tungod ni ining mga patutuo. Niya. Mao ni ang pahayag sa atong simbahan mga igsoon, mas maayo ato ning mahibaw-an ba? Kay daghang man mga Katoliko nga dili aware. Bisan ganing ubang mga Katoliko nga aktibo na sa simbahan, sige gihapon aning patutuo, no? Mao na mga igsoon. 21:16 niya. Niya ang pahayag sa 21:11 mga igsoon, no? Catechism of the Catholic Church, no? Catechism of the Catholic Church mga igsoon. Sa nakasulat sa Catechism of the Catholic Church, numero 21:11. Dara, Catechism.
Dili ni ako ang katikisim yun ni sa simbahan. No? Igo lang kung nagbasa sa katikisim. Igo lang kung nagbasa sa official nga panudlo sa ato ang simbahan. Sa may panudlo sa atong simbahan niya atong basahon. Rex, ayo si Rati Rex, ngit Rex. Mablihi sama. Siratan man hoon. Oh. Katikisim ha. Naghisgot din ni mga ison superstition. O dara, superstition. Unsa na superstition? Mga patuto. Superstition is the divination of religious feeling and of the practice this feeling impose. It can even affect the worship we offer the true God. Klaro kay mga igsoon nga ang atong simbahan hugot gyud ay nagbawal niining mga gitawag natog mga patutuo, no? Ang atong simbahan hugot gyud ay nagbawal aning mga patutuo. Mao ning gitawag sa in English og superstition. Superstition is the divination of religious feeling and of the practices this feeling impose. It can even affect the worship we offer the true God. Ngano man ni mga igsoon kay kini ding mga patutuo mga igsoon, no, kini ding mga patutuo usa din ni siya makababag sa ato sa pagsimba nato ngadto sa Ginoo, no? Sala ni siya batok sa unang commandments, no, nga unsa man yung unang commandments sa Ginoo? You shall have no other gods before me. Dili ka magbaton og laing Dios gawas kanako. Sa ato pa the more day nga mubuhat ka anang mga patutuo, ni salig ka anang mga patutuo. Dito na kami salig sa Ginoo. Wala ka mo salig sa Ginoo, dito na kani salig anang mga gitawag nato og mga patutuo mga igsoon. O kanang mga patutuo mga igsoon, but pasabot anang mga patutuo mga bakak nga Dios. Ay bakak nga Dios, mga bakak dili tinuod nga pagtuo. Ato sa ning kanon kanihayag magsamot hinon. Mao na mga igsoon, mga bakak nga Dios, mga bakak. Mao na mga igsoon, ang simbahan naghugot gyud nagbawal niining mga superstition, mga patutuo. Kay ngano man, kay gustos Ginoo didto ra ta mutuo sa iyaha. Dito ta mosalig sa iyang panalangin na mao'y makapadato dili anang 12 ka prutas, 13 ka prutas. Kay ang 12 ka prutas, 13 ka prutas bisag hutdon pa na nimo ang prutas sa merkado imong paliton, kung wa nay panalangin sa Ginoo di gyud na makapaswerte nimo. Ang prutas dili na makahatag nimo og kaswertihan. Mga itlog, lingin nga chocolate, mga polka dots diha mga igsoon dili na makapaswerte sa imo. Kay ngano man, kay ang makapaswerte o makapadato sa tao matud pa sa balaang kasulatan, ang panalangin sa Ginoo mo'y makapadato sa tao higala ang makapadunahan. Kay based on my experience mga igsoon, sa una wala pa ko maseminar, wala pa ko magbasa sa panudlo sa simbahan, wala pa ko magtuon sa teaching sa simbahan, wala pa ko himbang kaagal sa Biblia. Sa una sa akong pamilya mga igsoon, sali kay ko anang 13 ka prutas, no? Nya magambak-ambak pa ko, nya magsaba-saba, maguyog-uyog sa sinsiyo. Kay ang akong pagtuo mga igsoon kay makapaswerte lagi, pero sa tan-aw na ko mga igsoon wa man gyud kalambuan gyapon. No, niabot na lang 2023, wa gyapon kalambu ay niabot na lang ang pila ka katuigan 2020, 2022, wa gyapon mga igsoon. Mo na mga igsoon, nahibaw di ko nga nailad ra di ko niini. Ha, nailad ra gyud ko ni mga igsoon. Mo na mga igsoon, kanang mga patutuo wala na gitudlo sa tong simbahan. Dapat ang kanang mga patutuo nga dapat mosalig ta na wala na itudlo sa simbahan, ha. Ang simbahan ana mga igsoon, hugot gyud kayo nagbawal ni ana. No, ang atong simbahan hugot gyud nagbawal ni ana. Nana sa atong katikisim 21:11. Bago pa lang nato gibasa. Mo na mga igsoon. Sa may katarungan ngano ang simbahan naghugot ni ana niya ng patutuo. Ngano naghugot man ang simbahan nagbawal ang mga patutuo. Kay tungod kay ang Ginoo mga igsoon nasuko ni ana. Ang Ginoo nagbawal usab din niya ng patutuo. Muna ang simbahan hugot ni bawal anang mga patutuo. Kay ang Ginoo mismo mga higala nagdili ni ana atong basahon ang Deuteronomio 18:10.
Diri na to basahon sa Biblia sa Kristohanong katilingban nga hubad nag-ingon dinhi. Nag-ingon diri Deuteronomy 18:10. Dili mo magpapuyo sa taliwala ninyo ni bisan kinsa nga magsakripisyo sa iyang anak aron mahimong halad sinunog o magpatuo-tuo o nangonsultas mga bituon nga mga salamangkiro klaro kay mga igsoon o diwatahan o espiritista tigtagna-tagna o tig sukit-sukit sa mga patay gikasilagan ni Yahweh kadtong nagbuhat ni ining mga butanga klaro kay igsoon klaro kay mga higala ngano di ay ang atong simbahan nagtudlo nini nga dapat isalikway ang mga patutuo kay kini di mga butanga gikasilagan uyo guys akong kon dara gingon din niya gingon din ni mga igsoon gikasilagan sa Ginoo di mga igsoon kini nga buhat kini nga buhat gikasilagan kining butang nga gikasilagan sa Ginoo klaro kay magbasa mga igsoon diri sa Biblia sa Kristohanong katilingban sa Deuteronomy 18:10 nag-ingon dinhi dili mo magpapuyo sa taliwala ninyo nya gipanganlan gyud dinhi mga igsoon unsa ning mga butang nga gikasilagan sa Ginoo ginganlan dinhi mga gingon dinhi mga magpatuo-tuo nangonsultas mga bituon mga salamangkiro diwatahan espiritista tigtagna-tagna tigsukit-sukit mga patay gikasilagan ni Yahweh kadtong nagbuhat ni ining mga butanga tanawara gikasilagan mo na mga igsoon ang Ginoo nasuko niya nang magbuhat niya nang mga patutuo mo na mga igsoon hugot ang simbahan nagbawal niya nang mga panahon sa bagong tuig magbuhat niya nang mga patutuo unsa nang mga patutuo niya nang mga 13 ka prutas maghalad diha sa lamisa 13 ka prutas at unsa na 12 ka prutas nya ang itlog ibutang sa matag kilid sa bugas unya butangan pa og kanang usa pa na kanang chocolate nga lingin-lingin dili na patutuo na si mga igsoon ang simbahan hugot nagbawal niya na kay gusto sa Ginoo gusto sa simbahan nga didto ra ta mosalig sa iyaha dito ra ta mosalig sa Ginoo dili ta mosalig anang 12 ka prutas kay dili na mao ang Ginoo dili na wa nay kinabuhi ng prutas busa ayaw mo salig ni ana mga igsoon nga mao kununay makapadato makaswerte sa imong negosyo dili magagad na sa panalangin sa Ginoo ug sa imong kakugi sa imong kakugi muna mga igsoon ang swerte sa tao magagad na sa panalangin sa Ginoo ang imong kakugi muna mga igsoon muna mga igala importante gyud nga sa atong pagkakatoliko daghan tang mahibaw-an sa atong pagtulun-an sa simbahan para dili ta magpataka og aning mga tuo niining bang mga patutuo 13 ka prutas nya uyog-uyog sa mga sensilyo ambak-ambak panahon sa bagong tuig kining mga butanga igsuon mga patutuo na siya nya klaro kayo ang balaang kasulatan igsuon ang Biblia gyud nag-ingon nga gikasilagan sa Ginoo kanang mga patutuo unya ang panudlo sa atong simbahan kana ding mga matud pa dinhi sa panudlo simbahan nakasulat sa Catechism of the Catholic Church no usana siya ka dakong sala ang magbuhat niya ng mga superstition belief mga superstitious o mga superstition belief unsa na nga sala na batok sa unang sugo sa Ginoo unsa man ang unang sugo sa Ginoo ayaw pagbaton og laing Dios no ayaw pagsalig og laing Dios ayaw pagtuo og laing Dios ang gusto sa Ginoo dito ra ta mosalig niya mga igsoon tibuok na tong unhana tibuok na tong kusog tibuok na tong kalag adto ra nato isalig sa iyaha Ginoo mga igsoon dili niya nang 12 ka prutas lingin-lingin nga chocolate o mga polka dots mga igsoon ayaw ana paghimo niya na kung ikaw usa ka katoliko nga kung ikaw usa ka Kristohanong katoliko ayaw gyud paghimo niya ng mga patutuo kay kana siya sala kana siya mga igsoon batok sa unang sugo ug nasayod kita nga ang sala batok sa unang sugo ayaw pagbatog laing Dios di ba sa ato pa damor nga magpatutuo ka damor nga mosalig ka niya ng mga palihipalihi nakasala ka batok sa unang sugo
No, sala na batok sa unang sugo. Mao na mga igsuon nga kitang mga Katoliko, daghan kayog mga organization sa simbahan sama sa Charismatic, Evangelization 2000, panahon nga mag-seminar ang tanang mga mandatory organization. Naay mga Katoliko nga mo seminar, dapat hisgutan yun ang mga patutuo. Dapat hisgutan yun ang mga patutuo. Para ang mga Katoliko, mga igsoon, aware pod ba? Kay daghan kayong mga Katoliko, dili madinay. Sagaran sa akong nibawaan, mga tibuok, diri ra siguro sa Pilipinas, may pinakadaghang mga patutuo. Kay dito ka sa gawas, USA, asa pa diyang bahin sa gawas sa nasod, wa man siguro sila anang mga patutuo. Ana siguro kanang mga Chinese, no? Kanang mga Chinese. Pero gawas niya ng mga Chinese, kanang mga sama na sa Amerika, para na ako natanawan ako sila, murag wala siguro kayo sila na hinay ang ilang mga patutuo. Dinhira gyud sa Pilipinas, may grabe kayo, dali kayo patuhuon ba? Dali kayo patuhuon. Mingon ba ni sila ni mga uban ba unsa masay mawa nato ni ana brad kumutuo ta ni ana. Wa masay mawa nato kung halad-halad tag 12 ka prutas. Tinuod ba na nga way mawa nimo na ay mawa nimo oy. Ayaw pagingon nga unsa masay mawa nato brad, unsa masay mawa sa akong kagalingon kung mutuo ko ni ana. Naagyoy mawa, dako ang mawa. Kabaw ka unsay mawa mga igsoon, ang imong pagsalig sa Ginoo. Ang imong pagsalig sa Ginoo kay dapat adto ta mo salig sa Ginoo. Mingon man dinhi sila nga wala man brad ni salig magapokus Ginoo, dili na tinuod. Kung tinuod ka ni salig sa Ginoo, dili ka maghimo ni ana, dili ka mosalig anang 12 ka prutas nimo nga makaswerte nimo. Kung tinuod ka ni salig sa Ginoo, kay ang tao nga tinuod nga ni salig sa Ginoo, dili siya magbuhat niya ng mga patuo-tuo kanang 12 ka prutas, 12 ka lingin-lingin diha na chocolate. Kung tinuod kang nisalig jud sa Ginoo, kay ang panalangin sa Ginoo mo'y dapat natong saligan. Ang panalangin sa Ginoo mo'y makapadato igala. Mo'y makapadato matud pa sa Proverbio 10:22. Nya karon, kung diha ka mosalig anang mga palipalihi, nisalig ka anang mga patutuo, salig ka anang 12 ka prutas, makaswerte nimo. Wa na kay salig sa Ginoo, mao nay mawa sa imuha. Inay unta 100% ang imong pagtuo ngadto ni God. Makatunga na lang. Naibanan og katunga kay didto namang ang katunga adto naman sa mga patutuo. Ayaw ana dili gusto ang Ginoo na nga salig kas patutuo nya, salig po kaniya. Di gusto ang Ginoo niya na. Ang gusto sa Ginoo, higugmaa ang Ginoo, saligi ang Ginoo sa tibuok mong kalag, tibuok mong hunahuna, tibuok mong kusog, tibuok gyud. Wala mingon higugmaa ang Ginoo sa pikas nimong hunahuna, sa pikas nimong kalag, sa pikas nimong kusog. Wa mingon ang Biblia niya na. Ang gingon sa Biblia, higugmaa ang Dios sa tibuok mong kalag, tibuok mong kusog, tibuok mong hunahuna, tibuok gyud mga igsoon. Sa ato pa, but pasabot, niya nang tibuok, adto ra gyud ta mo salig sa iyaha igsoon. Mosalig ta sa panalangin sa Ginoo kay mao nay makapaadunahan sa tao. Dili anang 12 ka prutas nga mosalig ta niya nang prutas kay kinahanglan 12 kay maswertihan kuno ta. Ang ang swerte wala sa prutas, naa sa panalangin sa Ginoo. Uban ang imong kakugi sa pagtrabaho. Ingon ana ra na mga igsuon kasimpol. Muna nga dapat isalikway ta ng mga patutuo. Nya kung ikaw Katoliko ka, dapat ubi sa taan ni atong katekism, no? Katoliko ka, dapat ubi ka aning katekism nato. Ayo paghimo-himog imuha kay wala ra ba ni tudlo simbahan nga panahon sa bagong tuig. Hala sige pag halad-halad mong 12 ka prutas kay makapaswerte na. Wala man mingon ang simbahan na. Okay, panahon sa bagong tuig pag ambak-ambak mo kay makapataas na. Okay, panahon sa bagong tuig pag uyog-uyog mong sinsilyo kay makapaswerte na. Makapabungga na sa inyong negosyo. Dili na mao. Wala magnudlo ang simbahan na. Dapat kita Katoliko ta, Katolikong Kristohanon man gyud ta, dapat mao ni atong sundon. Mosunod usab ta nining atong catechism. Catechism of the Catholic Church mo ning panudlo simbahan. Mo na nga ayaw paghimuhimuan, ayaw paghimog imuha nga wala masubay diri. No? Mo na mga igsoon. Unya do na pagwilain mga igsoon na sa nama ko'y catechism mo diri. Kini, catechism, katisismo sa binisaya lang ni. Katisismo nga binisaya alang sa Katolikong Pilipino. Kini siya mga igsoon. Kini. Binisaya po ni siya lahi po ni ang Catechism of the Catholic Church. Lahi po ni siya. Kanisad katisismo po ni siya nga binisaya alang sa Katolikong Pilipino. Sa to pa nag-specific yun ni siya sa Pilipino.
Para gini nato mga Pilipino, no? Nag-specific ni siya sa mga Pilipino. Dili sa taga-Amerika. Pero alam yun sa tanang Katoliko. Pero nag-specific yun siya sa Pilipino. Kay ang kultura nga gigamit din mga Pilipino man sa maning Santo Niño na Pedro Calungsod, tanawa kabantay mo mga Pilipino maning martir. Oh, Santo Niño, Santo Niño, patron sa Cebu. Oh, Birhen sa Guadalupe, patrona sa Cebu. Oh, mo ni ang kay ang gigamit dinhi nga kultura sa Cebu man. Pero para gyud ni sa tanan yun kay katisismo man sa simbahan. Para gyud ni sa tanan. Pero ang kultura ug ang specific nga gitumbok ni ang Pilipino gyud, Pilipinong Katoliko niya. Sa may pahayag sa ato ang simbahan ni mahitungod niining mga patutuo. Ya, ato masawon na. Mas maayo masabtan ni sa atong mga higala ba. Nani sa Katisismo sa Binisaya alang sa Pilipinong Katoliko numero 1158 niya itong basahon. Kining maong pagsalig sa Dios naglanog sa naandang taras nga Pilipinhon. Ang Dios ray mag-igo. Tanaw, bahala na. Adunay pipilang moingon nga kini nagpadulong sa pagsagad, fatalismo o kakulang sa paninguha, disiplina ug tumong alang sa kalambuang personal. Sa banay ug sa nasod, apan ang pagsagad dili mangyud mao'y bunga sa tinuod nga pagsalig sa Dios nga atong Amahan, sumala sa gibutyag ni Hesukristo. Hinunua, gipasikad kana sa sayop nga pagtuo sa usa ka gahom nga murag magic o pamasin, suwerte nga wala na magkinahanglan sa atong pagpaningkamot. Liman kaniana nagtudlo gyud ang atong simbahan. Katisismo niya panudlo ni sa atong simbahan nga kini dieng maong pagtuo, ang uban magtuo ba nga ang Dios ray mag-igo bahala na. Nya dili na lang ka maningkamot, di na pwede. No, usa di na siya ka dunay mga prinsipyo ingon ana, Dios ray mag-igo bahala na. Dunay pipilang moingon nga kini nagpadulong sa pagsagad og fatalismo. No, mga usaning fatalismo murag mo siguro ning mga fanatic, no? Para nila nga Dios lagi mag-igo. Nya magpundo ra di kas balay, di lang di ka magbuhat, di na lang di ka mo trabaho, di man sana mao. Ang gusto sa Ginoo nga mulihok pug ka. Kay naa man nas Biblia nga lihok tao og tabangan ko ikaw. Di ba? Naa man na ay nas Biblia kanang ningon man dito nga pinaagi sa imong pagpatulo sa singot makakaon ka. Mao man na. Nya niingon po si Kristo pangita og ikaw makakita, panuktok aron ka ablihan. Marcos 7:7. Sa to panaag gyud tay trabaho. Naag gyud tay lihok. Dili kay magpatara lang ta sa atong balay. Sayop kuno na matud pas panundo simbahan. Dios ray mag-igo bahala na, dili na pwede. O kakulag paninguha, tanawa ra kanang dili kakuwang sa paninguha. Disiplina sa tumong alang sa kalambuang personal, sa banay ug sa nasod, apan ang pagpasagad dili mangyud mo'y bunga sa tinuod nga pagsalig sa atong Ginoo, sumala sa gibutyag ni Hesukristo. Sa to pa kanading mga tawo nga magpasagad, kanading mga tawo nga magpasagad mga igsoon nga bahala na lang, Ginoo lay mag-igo, no? Usa din na siya kay gitawag og bunga. Bato pa dinhi bunga sa dili di na maoy bunga sa tinuod nga pagsalig sa atong Dios. Dapat naagyo kay paningkamot. Gingon pinasikad ka na sa sayop nga pagtuo sa usa ka gahom nga murag magic o pamasin o swerte. Sa to pasayop din na kana samot na kanang mga panahon sa bagong tuig kay paswerte di na mao, no? Mura ra kagwa maningkamot ni ana kay paswerte man kuno ng prutas. Mura ra kagway paningkamot ni ana kay nisalig na ka ng prutas, maswertihan ka. Di na mao. Wala na magkinahanglan sa atong pagpaningkamot. Muna dapat maningkamot gyud ta mga igsoon. Mo ni panudlo sa atong simbahan. Muna mga igsoon nga kana mga paswerte ayaw ana, no. Dapat maningkamot ta. Kay kaduha pod mo sa una tambagan mo nako. Una saligan nato ang Ginoo. Kaya ang iyang panalangin mo ay makapadato, ikaduha ang atong pagpaningkamot. Mura na makapaswerte sa kinabuhi sa tao mga igsoon. Muna dili anang 12 ka prutas mo salig ta ng 12 ka prutas. Okay? Naot nga masabtan kini sa atong mga higala ng mga Katoliko. Nya please i-share ninyo kini akong live.
aron daghan pod makapaminaw ba, daghan pod mga Katoliko ma-educate sa ato nga live. O niya mga igsoon, awa na magyud tay igong panahon, sundi ko pohon nini ako mga live, daghan pa kong pagahisgutan, daghan pa ko tubagonon nga mga atake gikan sa laing reliyon, ato pa nang patubagon. Pero karon naghisgot sa tag mga patutuo kay mao bang gyud sa garang yung buhaton panahon sa mga bagong tuig, no? Daghang mga patutuo. Murag sa garang maghimo nini mga Pilipino yung Katoliko. Nya kanara bang mga Katoliko ra ba sanay way simba-simba? Katoliko lang sa ngalan, no? Katoliko lang sa ngalan, dili Katolikos practices. Kay mga Katoliko nga practices mao man ang mga Katoliko nga nagtuon sa Biblia, nidawat og mga sakramento, nagapil og mga Bible study, mao gyud ang Katoliko sa practices. Pero lahi ning Katoliko sa ngalan, mo na gitawag og mga nominal Catholic. Mga nominal Catholic, kanang mga nominal Catholic, Katoliko sila sa ngalan. Usa na ngalan ba nga gibunyagan sila mao na. Pero dili sila Katolikos practices. Kay ang Katolikos practices mao man magtuon og Biblia, magtuon og mga katekism, o apil og mga Catholic Bible study. Mao na mga igsoon, nya dili magbuhat niya ng mga patutuo. Mo na mga Katolikos practices. Pero kanang mga Katoliko nga gitawag nominal Catholic mo na sagara maghimo niya ng mga patutuo. Sagara niya na mga Pilipino gyud. Ato ta siguro sa gawas, pero tagsara siguro kay na. Muna kana mga prutas-prutas, mga salig tag 12 ka prutas, uyog-uyog, mga pabuto, mahadlo kunong yawa. Ayo salig ana kay nga na pagtuon nas mga Chinese. No? Katoliko man ka. Katoliko kang binunyagan, dapat ang imong sundon ang Katoliko pod nga panudlo. Ayaw nang pagtuos mga Chinese. Kay kung mutuo ka na pag Chinese na lang. No? Pagpamimbro na lang sa Chinese nga relihiyon. Anara na siya kasimpol mga iso. Pero Katoliko man tang binunyagan, ayaw pagsunod anang Chinese nga pagtuo. Ayaw pagsunod anang Chinese nga pagtuo mga iso. Dapat sundo na to ang pagtuo isip Katoliko mga iso. Amen? Okay, ay mo kalimot ha, pag-like and follow sa akong FB page, ang Katinahos Pagtuo. O sa FB page sa Yagyagan sa Kamaturan, ay mo kalimot sa pag-like, like and follow. O labi na gayod, ay mo kalimot sa subscribe sa YouTube channel sa Pilans 57 CFD o sa G1 YouTube channel o Julius Warrior YouTube channel o Yagyagan sa Kamaturan YouTube channel usab no. Napon ni siya FB page ang Yagyagan sa Kamaturan. Okay mga igsoon, wala mong gyud tay igong panahon nya ato na lang ning basahon ang mga komento sa naglantaw na to karon. Good New Year Brad Car. Salamat Brad Alan, tanggapan. Emmanuel Seth Jacob, salamat Brad, Happy New Year, God bless. Happy New Year Brad Jacob. Mary Jane Lazurata Perez, salamat sister sa imong paglantaw nako no. Ay paglantaw sa imong pagpaminaw kanako. Ronil Veranda, salamat no. Deuteronomy 18 Gis 12 Catechism Catholic Church 21:10. Okay, akto na nang latag pa ganina. Ronil Veranda, salamat. Tingog sa Kamaturan, salamat Brad Michel. Siptofel Apurado, salamat brother sa imong paglantaw. Mayong buntag Brad G. Carlo, tama ka bro, ang uban manggod magtuo pod sila anang swertes mga prutas kanang patuto. Wala gi Brad, ay mo bitaw sister. Mo bitaw nga ako ning gituyo ning akong live aron ang mga ubang Katoliko ma-educate ba sa kung unsay panudlo sa tong simbahan may tungod niya ng patutuo. Ang panudlo din sa tong simbahan may tungod niya ng patutuo. Isalikway ng patutuo. Kay nganong isalikway kay hugot nang gikasilagan sa Ginoo. Suko ang Ginoo niya na dapat kung unsang butang nga gikasako sa Ginoo ato nang isalikway. Tugani mi bro unsay kolor sa sinina ni Birhen Maria pagkakita ninyo agsa sa December 25. Abot man kag unsay mato pa ni tingos kamaturan ba? Kining tingos kamaturan mo ni si Brad Mitchell. Tugani mi bro unsay kolor sa sinina ni Birhen Maria pagkita ninyo ngano abot man kas color sa sinina ni Birhen Maria? No? Ngano abot man ka color sa sinina ni Birhen Maria? Ang importante diha nga natawo si Kristo. Sa December 25 mauna na importante nga natawo ang atong manunubos panahon sa December 25. No ay nagpangutanag unsay color sa sinina ni Birhen Maria. Mao na mga igsoon ha. Wala na dili na siya part sa selebrasyon sa Pasko kung unsay color sa sinina ni Birhen Maria. Ang importante nga natawo si Kristo sa buwan sa December 25. Ngun ana ra na siya kasimpol Brad Mitchell. Muna ayaw na nagpangutanag unsay kolor sa sinina ni Birhen Maria. Okay, assignment na lang nimo Brad Mitchell.
imo nang assignment pag research ana. Tubaga akong pangutana Brad J. Jerly Cabanas Puentes, salamat sa paglantaw. Dinis Abdul Abarquez, salamat sa imong paglantaw. Kanang kada Disyembre munaog si Birhen Maria dinhi sa yuta aron magkita ninyo niya patutuo pod na Brad. Kanang kada Disyembre munaog, wala day ka mahibaw ni ana. No, wala day ka mahibaw ni ana mga igsoon. Ngano mingon man kag kada Disyembre munaog si Birhen Maria dinhi sa yuta aron makita ninyo patutuo pod na Brad. Asa man na mabasa sa Biblia nga kada Disyembre si Mama Mary munaog? Ha? O ikaduha po, asa po na mabasa sa katekism, na may katekism mo, panudlo sa simbahan. O, nami may panudlo sa simbahan, diri. Katekism, naa diri ang teaching sa among simbahan. Sige, paklia ko no, asa ko no nga numero. Be, asa ko no nga numero. Nga, si Birhen Maria matag Disyembre munaog diri sa kalibutan. Wala man manudlo ang simbahan na mo ana Brad Mitchell, diin man nimo punita. No? Muna kada Disyembre munaog si Birhen Maria dinhi sa yuta aron makikita niyo patutuo pod na Brad. Kinsa may nag-ingon nimo kada Disyembre munaog si Birhen Maria aron makikita namo. Di naa day na sa panudlo sa simbahan Katoliko. Muna Brad Mitchell, tarunga gyud ang imong pangutana, kinahanglan mangutana ka kanang official nga panudlo sa simbahan. Ayaw pangutana nga dili official nga panudlo sa simbahan. Kanang gikan ras mga marites ba? Gikan ra sa tubaan. Kana gikan man sa tubaan, gikan man sa kilid-kilid. Chismis ra na. Chismis. Mo na mga igsuon, chismis ra na siya. Naami official nga panudlo sa simbahan sama ning Catechism of the Catholic Church. Mga panudlo sa simbahan, basahi ko no ko diri oh. Basahi diri Brad Mitchell sa Catechism nga kada Disyembre munaog si Birhen Maria sa yuta aron makikita namo. Asa man na sa Catechism, wala man na panudlo wala man manudlo ang simbahan niya na imumuha ra man na chismis ra man na nimo. Basaha diri sa Catechism. Tanawon ta naabag yun na nga kada Disyembre munaog si Birhen Maria. Ayaw mi patuhuan na Brad, istorya ra na siguro sa mga marites, no? Dinis Abdul Abarquez kana pabuti ang mga siktang sulpot. Salamat. Dinis. Rimo Samson Canyelas, padayon sa pagtuon Brad kay tanawa angkon ka nga nailad di ay ka sa imong gituan. Wala ka may baw niya na. Ang akong pasabot wala ko miingon nga nailad ko sa pagtuo mga doktrina sa simbahan Katoliko di na mao. Ang pasabot ako sa una sa wa pa ko magtuon sa pagtulunan sa simbahan. Wa pa ko magtuo aning katekism, wa pa ko magtuon sa Biblia, nailad ko anang mga patutuo gikan sa mga katigulangan. Wa ko mingon nailad ko sa pagtuo sa doktrina sa simbahan Katoliko, di na mao. Nailad ko sa mga patutuo sa atong mga katigulangan. Kay wala pa man ko magtuon sa Biblia o katekism sa simbahan. Pero dihang nakatuon ko sa katekism sa simbahan, nakaseminar pa ko niya, plus pag yun nakabasa kong Biblia, hugot di ang Ginoo nagbawal niya ng patutuo. Mao nay katarungan nganong gi kuha na sa simbahan, dili yun na sa simbahan ang mga patutuo. Kaya ang Ginoo hugot nagbawal niya ng patutuo. Pero wala ko mingon nga nailad ko sa pagtulunan sa simbahan, wala. Nailad ko sa mga patutuo sa mga katigulangan kanito. Sa manang manabi, tabi, naipatay di maligo, naipatay sugsuong sulungon. Mao na siya ba mga patutuo ba nailad ko ni ana. Dili man na sa simbahan Katoliko nga panudlo, sa katigulangan na nato nga panudlo. Ana ra na siya kasimple brother. Brad Mitchell. Noel Salazar Dumayak, salamat sa iyong paglantaw. Ren Predinki Manggubat, salamat sa paglantaw. Ayaw sagsud pa kay mauyog pa. Okay. Walter Apot, salamat sa pagpaminaw. Antonio Canila, salamat. Mao nay problema sa tao say kusog mutuo sa patutuo niya. Na ay daghang nasulat sa Biblia pero dili tuhuan unsa was man boy basa-basa. Mao gyud bro. Muna kining atong mga kaigsunan po nga Katoliko angay sa ninatong tudloan pod. Kay daghan pog mga Katoliko bitaw nga wala pa sad maijukit, maidukar sa atong doktrina sa atong simbahan. Paminaw o pagtuon kay ikaw ang nailad sa meaning nga propeta. Tubag-tubag na din sila diri sa akong comment.
Robin Silagan, salamat. Una ko. Jerly Puentes ka adto na ko. Jovaric Salvada, maayo bro kay nakaapas pa ko lang kaayong signal diri sa Sidio province. Okay na brother, pwede ra nimo siya ma-replay. Birahig yun bro. Raymond Samson Canielas, Clean Candilisa, salamat sa inyong paglantaw. Okay mga igsoon, wala naman kita igong panahon. Hinaut, i-share ninyo kini akong live. Kung doon na may mga GC, i-share ninyo akong live ha. Nya daghang salamat mga igsoon sa inyong paglantaw kanako niya. Tagbo-tapuhon ini atong programa ang Katinawan sa Pagtuong Katoliko, inyong ubos nga lagad Brother J. Carlo Barinas. Manimilit ka ninyo. Yes, naandan sa katigulangan sa panahon sa dunay Chinese. Okay mga igsoon niya. Wala naman kita igong panahon mga igsoon, hinaot nga doon na mo'y nasabtan, no? Natong mga nining atong live, no? Na mo'y nasabtan. Nagkakasalamat mga igsoon sa inyong pagpaminaw kanako. Tapo-tapuhon kay daghan patag mga topic nga atong paghisgutan, mga tema sa atong pagtuong Katoliko, no? Unya daghan patag mga tubagunon nga mga atake gikan sa laing pagtuo. Okay, daghan salamat inyong ubos nga lagad Brother J. Carlo Badinas. Manamilit ka ninyo maayong hapon, maayong adlaw, maayong gabi. Agad sa maabtan nining atong Sibya. Okay, maayong paglantaw ni Mary Jean Lazorata Pires, maayong bunta bro. Salamat. Ang Diyos manalangin ka nato. Happy New Year ka natong tanan.